Mga igsoon, anya nakita sa ikanapulog lima nga Domingo sulod sa tuig. Misugilon si Jesus o usa ka mabangis nga itabo, agig tubag sa pangutana sa usa ka magtutudlo sa balaod. Nangutana manggod siya kung kinsa ang iyang isig katawo. Kini siya nasayod kaayo nga ang matuod nga pagkinabuhi ana alamang sa paghigugma sa Dios ug sa isig katawo. Buot lang siyang maniguro. Apan ang gisaysay ni Jesus nagtug-an hinuon sa kalimitado sa iyang panlantaw o pagtagad. Sa gisaysay ni Jesus, naila sa magtutudlo sa balaod, nga ang Samarianhon maoy mipakita nga isig katawo sa tao, ngigibanhigan sa mga tulisan. Kini nakapakurat kaniya kaya mga Samarianhon, ilaman nga gitamay o giisip nga mga taong adunay jutay o wala ba inuoy pagtagad alang sa moralidad o relihiyon. Apan mao na hinuon ang gipaila nga isig katawo ni adtong gitulis sumala gayud sa gisaysay ni Jesus. Sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, nakikiusa siya sa iyang kaugalingon uban sa katawhang samaran. Sama sa mayong Samarianhon, naluoy siya kanato. O gimanduan kita, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Pagpaila nga ikaw isig katawo kang bisan kinsa nga nanginahanglan kanimo. Gitin-aw ni Jesus kung kinsa gayud ang atong isig katawo sumala sa panginahanglan sa uban ug dili sumala sa paagi nga makaalagad kanato ang uban. Ato kining pamalandungan. Sa higayon nga nakita mo ang panginahanglan sa uban, ikaw may pakita ba nga isig katawo kanila? Basin baya og nagpakabutabungol ka lang sa ilang mga panginahanglan. Mga igsoon, palihog manindog alang sa pagsugod.
Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaaka ninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kog dako yamot sa una-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton gaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa tuo sa
Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagtultol kanamo nga anak kang Kristo. Himuang ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, kung patalinghugan ninyo siya ug tumano niya ang mga sugo nga nahisulat niining basahona, ug kun mobalik kamo sa Ginoo nga ang Dios sa kinasingkasing gayud. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit ni atoa sa layo. Dili kamo makaingon, kinsa may mukuha niini alang kanato aron kita makadungog ug makatuman niini. Wala usab kini didto sa tabok sa laod nga moingon kamo, kinsa may mutabok aron pagkuha niini aron madungog kita ug makatuman niini. Duol ra kaayo kini kaninyo. Anaara kini sa inyong baba o kasing-kasing, busa makatuman kamo niini. Ang pulong sa Ginoo. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, og mabuhi kamo. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, og mabuhi kamo. O Ginoo, pangamuyo ako kanimo sa panahon sa imong kayo, O Dios. Sa imong dakong kaloy tubag ako, sa imong walay hunong nga panabang. Tubag ako, Ginoo, kay walay kinutuban ang imong kaayo. Sa imong kaluoy lingia ako. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, o maak kamo. Nagul ako o ganiya sa kasakit, o Diyos imong makaluluwas nga hinabang, panalipdi ako. Daigon ko ang ngalan sa Diyos diha sa awit, og himayaon ko siya uban sa pasalamat. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, o mabuhi kamo. Tan-awa kamong mga mapaubsanon o pagsadya. Kamu nga nangita sa Dios malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagapatalhinghog sa
kabus, ug ang iyahang gigapos dili niya tamayon. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, o mabuhi kamo. Kay ang Dios magluwas sa Sion, ug magtukod pag-usab sa mga siyudad sa Juda. Ang mga anak sa iyang mga sulugoon mao'y makapanunod ni ini, ug sila nga nahigugma sa imong ngalan magpuyo ni ini. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, o mabuhi kamo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atuas sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog atong balaanon ng santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon?
Sa Hesus mitubang kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, o giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna. Ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag sa Hesus, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Sa Hesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi nitong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita, ug miduol siya ug mitan-aw sa tao, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana, nahiagi sa gitulisan, ug sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug sa Hesus mitapos pagingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Sa Hesus mingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dihay usa ka batan-on nga babay nga estudyante misakay sa barko gikan sa Mindanao, kay taga Mindanao man ni siya. Unya padung siya sa Cebu aron adto magtungha sa dako og inila nga universidad. Niya sa pagsugod na og larga sa barko, iyang namatikdan nga ang iyang bag nga gisudlan sa iyang kwarta o gisudlan sa iyang mga mahalon nga mga butang, importanteng mga personal belongings, apil na iyang cellphone, nawa na dito sa tihiras nga iyang gibutangan. Gikawat kini sa wa mailhi nga kawatan, samtang misugod na og lihok og liso og larga ang barko. Mingon dayon mo, gadanghag ang maong batan-on. Pero tingguula sa batan-on o misugod siyag hilak. Niya dili layo niya nakitaan siya sa usa ka politiko o gipangutana og nganong naghilak man kaday. Pagkasayod sa politician mingon siya, perting disgrasyaha gyud di ayday. Sige lang kay sa akong pagbalik, akong ingnon ang tag-iya nining shipping lines nga ako silang tabangan ug padugangan nato og security aron sa sunod matabangan ang mga pasahero ug maprotektahan sila. Dayon dihay pari nga nakadungog sa nahitabo ug miduol ug miingon, pagkapait na gyud sa mga tao nining panahona, wa na gyoy respeto sa iyang isig katao ug wa na gyoy matinud-anon, wa na gyoy honest diha sa iyang isig katao. Nya mingon ang pari ngadto sa batan-on, sige lang day kay iapil kanako sa akong pag-ampo. Dayon sa duol sa batan-on dahay usa ka Muslim nga nagkaon sa iyang baon. Unya taod-taod miduol siya sa batan-on o gitunulan niya sa iyang baon kay ubay-ubay man pud ang iyang gidala. Nalipay pag-ayo ang batan-on nga babay kay wa naman siya ikapalit, nahurot na gyud ang iyang kawa, ang iyang pitaka
Nya gigutom na siya. Usa nagpasalamat gyud siya sa maong Muslim. Paghuman og kaon nila, gitunulan ang batan-on sa Muslim og 1,000. Tibuok 1,000 o giingnan. Kahibaw ko nga inigabot nimo sa Cebu, musakay pa ka og taxi. Layo-layo pa imong pag-adtuan unya, wala kay laing kapaingnan. Makatabang rin nimo, dawatan ni day. Mapasalamaton kayo ang batan-on nga midawat ug midugang pa ang Muslim, gamita lang ning akong cellphone aron makontak nimo ug matawagan nimo ang imong mga ginikanan. Mga igsuon, niining tulo kadtong politisyan, politiko, kadtong pari ug kadtong Muslim sa ilang gipakita sa iyang lihok, kinsa man ang Kristiyanos. Muslim, Kristiyanos dahil ng Muslim. Kinsa ang Kristiyanos, Muslim. Makaingon ta og Muslim, dali-dali ang atong tubag tungod kay ang gibuhat, buhat man unta sa usa ka Kristiyanos. Mao nga dili sakto ang moingon mo ta na kinsa may Kristiyanos katong Muslim. Katsing question. Ang gibuhat niadtong Muslim kay kasagaran manggod makadungog ta sa pulong nga Muslim. Ang moabot na yun sa tunahuna lain na mga tao nga dautan, dili baya tanan. Sama ra gyud ug sama ra gud sa mga Kristiyanos, dili pud tanan natong mga Kristiyanos, dili tanan natong mga Katoliko nga mga maayo. Na ako'y classmate dito sa Mindanao, kaya dito man ko magsugod og seminaryo sa Mindanao. Mistorya siya, mingon siya sa kadlaw ni ana, may nagabilin siya og motor. Iyang motor dito sa usa ka balay sa Muslim. Unya katong tanan kasagaran sa maong dapit mga Muslim. Mingon, Brad, pwede bag akong ibilin ning akong motor dinhi? Nga mingon ang Muslim, okay ra na Brad, wa may mga Kristiyanos dinhi. Mausab ang ilang hunahuna, ang mga Muslim hunahuna sa mga Kristiyanos dautan. Sa panahon ni Jesus, mausab ka na ang ilang hunahuna niadtong mga Samarianhon. Ang mga Hudiyo nagatuo nga ang mga Samarianhon, Samaritano, mga dautan o mga buhat. Sa Jesus migamit sa sambingay sa maayong Samaritano, the Good Samaritan, dili aron sa pagpakaulaw sa mga Hudiyo nga nagdumot sa mga taga-Samaria, kundili aron sa paghulagway sa iyang kaugalingong misyon. Diha sa atong moderno nga panahon karon sa mga pundok o mga organisasyon o diha sa katilingban, makadungog na taan ang mga pulong nga vision mission statement. Bag-o naman ning uso. Unya kining maong sambingay nagasilbi nga vision mission statement ni Jesus. Ang ubang mga Christian writers, ang mga magsusulat, ang mga church fathers, early church fathers, labi na si San Agustin, mipasabot sa sambingay nining paagiha. Mingon siya, ang nagapanaw nga mga tao o ang nagapanaw nga tao diha sa atong ibanghilyo nagarepresentar kanatong mga katawhan. Kanunay kitang nagapanaw dinhi sa kalibutan. Apan ang atong panaw dili paingon ngadto sa Jerusalem, kundili nagpaingon kita sa Jericho. Dili sa Jerusalem nga ang balaang syudad, kundili nagpaingon kita sa Jericho nga nagakahulugan og mga tentasyon nining kalibutan. Ang mga kawatan nga nagabanhig sa tao nga nagapanaw mao ang mga gahom sa dautan sa kalibutan nga nagdala kanato ngadto sa pagpakasala. Ang mga samad sa gibanhigan mao ang lama ug marka sa sala sa atong mga kasalanan. Kung makasala kita, sa marag namatay kita, gihubuan kita sa tanang gahom ug sa atong dignidad. Ang pari ug ang levita nagarepresentar sa daang kasabutan. Ang pari nagarepresentar sa balaod ug ang levita nagarepresentar sa mga propeta. Dili sila maghimo og bisan unsa aron pagluwas kanato. Swerte nga ang anak sa tao nga sa Jesus pinaagi sa iyang pagpakatao, mianhi sa atong nagkagubot nga kalibutan og siya mao ang gihulagway niadtong Samarianhon, niadtong Good Samaritan. Bisan tuod gisalikway siya sa iyang kaugalingong katawhan, siya mao ang nagluwas sa makasasalang katawhan sa kalibutan.
Giayo niya ang atong mga sabad, gilikay kita niya sa mga daotang mga mananap, kita nga dagway sa iyang kaugalingong lawas. O gidala kita niya ngadto sa abutanan nga mao ang simbahan. Ang abutanan sa atong sambingay nagahulagway o nagakahulugan sa simbahan nga mao ang iyang lawas mistiko. O ang nagdumala kadtong manager sa abutanan mao ang visible head sa simbahan nga iyang gihatagan og gahom sa pag-atiman sa simbahan, ang Santo Papa, kaobispuhan, kaparian ug mga relihiyoso. Gihatagan niya ang nagdumala sa abutanan og duha ka dinaryo, duha ka dako nga nagakahulugan sa duha ka bantugan nga kasuguan, the great commandments, the love of God and the love of neighbor, ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa atong isig katao. Unya miingon siya, atimana kini siya ug mubalik ako, inigbalik nako, nagpasabot nga usa siya ka manluluwas nga mubalik siya pag-usab sa ikaduha niyang paganhi, the second coming. Mao kana ang buot ipasabot niya ng maong sambingay. Mao kini ang vision mission statement ni Jesus sa kalibutan, mga igsoon nga napuno sa kahakog, selfishness, nagkabahin-bahin nga wala na ipaglaom, gisakitan nga nagaantos diha sa mga bayolente ug mga kagulanan, kasakitan ug mga kapaitan. Sa Jesus nagalantaw ug nagadamgo sa usa ka kalibutan diin ang katawhan magasunod sa tinuod gayod nga kabubuton sa amahan aron paghimo niini nga usa ka gingharian sa Ginoo. Gingharian sa kalinaw, gingharian sa kaangayan ug gingharian sa gugma. Ang bugtong paagi sa pagkabuot nining maong pananaw o nining maong damgo mao ang paghigugma sa isig katao. Pagduol ngadto sa uban, ang pagkawas diha sa atong mga comfort zones ug ang pagkaandam nga modisturbo o mabalda sa panginahanglan sa uban. Gipangita o gipakita ni Jesus kanato ang iyang kaugalingong panig-ingnan, isip maayong Samaritano, a good Samaritan. Ang hingpit nga hulagway sa tinuod nga kaluoy ug walay kondisyon nga gugma. Ug isip mga sumusunod kang Kristo, gidapit kita sa pag-ambit sa iyang misyon, sa pag-ingon niya, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang kalibutan karon nagrabihana nga natakboyan ning sakit sa kadaw ug kahakog. Mao kining sakita nga nagahimo sa mga tao nga murag walay kasing-kasing, indiferente ug dili na mubati sa mga panginahanglan sa isig katao, ilabi na sa mga kabos. Wala ba mo matingala nga ang mga diktador migamit sa simbolo sa kamot nga gikumo? Kanang nakita kani kag diktador na ikamot nga gikumo, kinumo ang ilang simbolo. Ang gikumo nga kamot dili gustong muhatag, gusto kini nga iyahara, iyarang kumkumon ang tanan. Og tungod kay kini sirado man, gikumo man, dili usab kini makadawat. Kaya saan mo yung pagdawat o ang imong kamot sirado. Dili tingali ta mo admitar ni ini mga igsuon apan mao kini ang tinuod sa kadaghanan kanato karon, atong gidawat ang kinaya sa pagkasirado sa atong mga kamot, kanang gitawag nato og closed fist attitude. Nabilanggo ta sa atong kaugalingong gamay nga kalibutan ug dili ta gusto ni bisan kinsa nga mosamok sa atong kalinaw ug sa atong kahupayan. Dili ta gusto mohatag busa sirado ang atong mga kamot ug ang resulta dili usab kita makadawat. Diha sa katilingban sa mga sirado ang mga kamot, ang kinabuhi walay kahulugan. Ang tanan dili magalihok, walay mosulod, wala po'y mogawas. Mao kini ang makahimo sa kinabuhi nga maot, laksot ug miserable, makaluluoy ug alaot. Mao kini ang hinungdan nganong adunay daghang mga panghitabo sa atong kalibutan karon. Adunay mga terorismo, adunay mga gira, panagubat, natural nga mga kalamidad, adunay mga aksidente, pagkahugno diha sa ekonomiya. Dili tungod kay gisilutan kita sa Ginoo, kundili nagkinahanglan kita og usa ka butang nga muuyog kanato ug mupukaw kanato diha sa atong pagkahinanok ug pagkakontinto sa atong kaugalingon. Busa kanang nahinanok diha sa imong kilid, sikhana kay nagkinahanglan kana sila ug mga tawo nga mupukaw sa atong pagkahinanok. Walay usa kanato
nga magainusara. Nagkinahanglan kita sa uban ug sa usag-usa. Diha lamang sa atong pagpakiguban sa atong isig katao nga magkahiusa kita kanila diha sa ilang panahon ug diha sa ilang mga panginahanglan. Nga atong madiskubrihan ang nindot nga kahulugan sa atong kinabuhi ug sa ingon ni ana mao kanang panahona nga ato nang gihisgutan nga magpuyo diha sa kinabuhi diha sa kapuno sigon sa gusto sa Ginoo nga mahitabo alang kanato. Karon ang pangutana, kanus aman kita makigtambayayong ni Hesus sa pagtuman sa iyang damgo alang sa kalibutan. Kanus aman kita musugod sa pag-apil sa iyang misyon. Ato nang hunungon, sakto na ang atong pagkahakog, ang atong pagkadao, diha sa atong pagkasirado sa atong mga kamot. Panahon na sa pag-abli sa atong mga kamot, ug buadto ta sa uban, sa usag-usa. Ang usa ka abli nga kamot kung tan-awon, musamot kanindot. Tan-awa ang mga kamot nga abli, bukas, nindot kayo tan-awon. Hinaut-unta nga ang mga pulong ni Hesus magapadayon sa pagbagting diha sa tunguna-huna o kasing-kasing. Go and do likewise. Lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Isip mga Kristiyanos, wala kitay laing tawag kundili ang paghigugma. Labaw sa tanan mga butang, kinahanglan mahimo kitang mga instrumento siyang gugma dinhi sa kalibutan. Dayo sa kabatanon nga nag-eskwela dito sa New York, gipada siya sa iyang dato kayong ginikanan sa Pilipinas. Ug samtang dito na siya sa New York, nag-email siya sa iyang papa, Dad, mauwaw ko moari sa university nga magsakay sa bag-o kayo nga style o bag-o nga model sa latest Mercedes-Benz nga imong gihatag para nako. Kaya nga akong mga classmate magsakay og train. Pagkasunod adlaw, nakadawat siya tubag sa iyang daddy, mingon, Dong, ayaw pagpakauwaw na mo, adto sa eskwelahan. Ayaw na kauwaw. Adto antong imong account sa bangko, ako kang gipadandaan og daghang kwarta. Palit og train. We love you. Nahigugma minimo. Sa Hesus, mainitong nagasulti kanato sa paghigugma sa Ginoo, paghigugma sa atong isig katao, o paghigugma sa atong kaugalingon. In that order, Ginoo, uban, o sa imong kaugalingon. Katong nahigugma ra sa ilang kaugalingon, ug ngadto silang mahal sa kinabuhi, sama sa amahan nga nagpadag kwarta aron ipalit og train. Nahigugma ra sa iyang kaugalingon o sa iyang kaugalingong anak, I, me, and myself ra. Dili kini mao ang buot ipasabot sa Ginoo. Ang matuod nga gugma dili ra kutob sa pagpakitag kaluoy sa nabiktima. Sa istorya sa atong ebanghelyo, mihunong ang Samaritano bisan pagdelikado ang maong dapit. Iyang giatiman ang tao nga nagabuyod sa dalan. Mitabang siya nga walay mga kondisyon, walay paghuna-huna sa kakuyaw, ug iyang gisapupo ang usa ka tawo nga estranyo. Alang sa mga Hudiyo, ang giisip nilang isig katao, maura usab ang isig ka Hudiyo, nga sama nilag kaliwat o sama nilag tinuuhan. Apan alang ni Hesus, ang matuod nga pag-inig suunay, mao ka nang dili mupihig sa kaliwat, sa tinuuhan o sa bulok sa tao. Mga igsuon, taas pa kaayo tag himuonon kung magahisgot tag pagsundog niadtong Good Samaritan. Apan nadungog nato sa Hesus sa iyang madasigong mga pulong karong Domingguha. Go and do likewise. Lakaw ug buhata ang iyang gibuhat. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kiniya sa mahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao.
Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matayo gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sanak, dungan sa mahan ug sanak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Ang Dios nung kaayo gipadayag diha ni Kristo nga mao'y nag-ayo ug nagdala kanato ngadto sa iyang amahan. Siya nagtudlo kanato sa paghigugma sa atong isig katao. Busa magampo kita lang kanilang tanan nga nanginahanglan ug manluluwas ug higala. Ug moingon kita, higala ug manluluwas, kaluy-i kami. Higala ug manluluwas, kaluy-i kami. Gadiha sa iyang kaparian ug katawhan, mapadayag sa simbahan ang gugma sa Dios, pinaagi sa buhing gugma alang sa isig katao. Magampo kita sa Ginoo. Higala ug manluluwas, kaluy-i kami. Nga ang mga nagmingaw, mga idaran, ug mga nagmasakiton sa atong katilingban, dili nato pasagdan. Magampo kita sa Ginoo. Higala ug manluluwas, kaluy-i kami. Nga sila nga nagatiman sa mga naalaot, dili mawad-ag kadasig. Magampo kita sa Ginoo. Higala ug manluluwas, kaluy-i kami. Nga uban ang kaayog pagtahod, tagdo nato ang matagtaw nga atong mahimamat. Magampo kita sa Ginoo. Higala ug manluluwas, kaluy-i kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Higala ug manluluwas, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay, daduna ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Higala ug manluluwas, kaluy-i kami. Dios sa among amahan, sa among pagampo alang sa uban, tabangi kami sa paghigugma o pag-alagad sa among isig katao. Sa ingon dawato namo ang imong pinalanggang anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, ug himuha nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug diha sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gad ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini
Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Christian Vicente among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong Amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay, nging harian ang gahom ug himaya. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay, ang panagdait manaa. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita, o Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bagong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bagong kinabuhi diha kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Gipahibalo nga ang seminar sa Divine Mercy pagahimuon karon July 27, 2013 sa may alas 8 sa buntag. Ang venue adto sa
adto na sa CMM gikan sa coordinator. Adunay orientation seminar para sa magpasabong sa eskapularyo sa Birhen sa Carmen karong Domingo, July 14 human sa ikaduhang misa anhi sa atong simbahan. Daghang salamat gikan sa World Apostolate of Fatima. Atong pasalamatan ug daigon ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Ato usab nga pasalamatan mga igsuon ang atong presider sa Santos nga misa si Reverend Father Dodong Bunyaw ato siyang tagaan. Ug pasalamat sa atong mga altar servers, ang atong mga lay ministers, ang atong mga kamadrihan ug ang atong choir ato silang tagaan sa masipang pakpak. Karong umaabot July 16 mga igsuon mao ang fiesta sa mahal nga Birhen sa Carmen. Aduna kitay misa nga pagahimuon alas 4:30 sa hapon dinhi sa atong simbahan. Unya sundan dayon sa procession. Kaganina gi-announce ang seminar sa Divine Mercy. Ako nagdasig kaninyo nga mo apil niini kay pagpasabot kini sa debosyon sa Diyos sa Kaluoy. Unya originally dinhi sa Taming gi-schedule nga pagahimuon dinhi sa Hagna Gym, pero ilang gibalhin ari na nila himuon sa CMM Quadrangle, no? So palihog July 27 mga igsuon gidasig kamo nga moapil. Aduna kitay mga Biblia nga gibaligya karon sa atong kumbento, pinaisugdahan sa atong Bible Apostolate. Gidasig kamo nga mopalit kung wala pa kamoy Biblia sa inyong tagstag sa kapanimalay. Dako kini og nindot nga Biblia, pero sa barato kayo nga presyo 100 pesos lang, no? Mas barato kay sa atong i-load sa atong cellphone. Okay? So gidasig kamo mga igsuon nga moapil. Unya nindot kayo nga invitation gikan sa atong kamadrihan ug mga magtutudlo ug mga estudyante sa Colegio de la Medalla Milagrosa. Aduna sila'y Broadway show presentation. Ilan ning gihimo atol sa ilahang 75th birthday, no? Foundation ba kini sister? Ika-75 ka anibersaryo, tuig anibersaryo. Unya ang ilahang Broadway presentation gidapit ang tanan nga mutan-aw July 19 o July 20 alas 7 sa gabi, no? Mamili lang mo ani July 19 or July 20, 7 o'clock anha sa ato ang Hagna Gymnasium, no? Na ay pabayran Manila gamay donasyon pod ninyo 25 pesos, no? General admission. Kunya kung gusto mo mahimong sponsor na ay 100, na ay 300, na apagyoy 500. Okay, so kana pagdapit sa atong CMM. Kunya mga igsuon karong Dominguha ato nadungog ang ebanghelyo mahitungod sa buotang Samaritano. Salamat kay ni Father Dodong, naminaw ko sa iyahang homilya sa radyo, nindot nga pagpasabot mahitungod sa atong papil isip tawag nga mahimong buotang Samaritano ngadto sa atong mga silingan o isig kataw. Ang atong silingan mao sila nga labigyod nga nanginahanglan sa atong tabang. Kagahapon mga igsuon, ang atong mga igsuon, mga voluntaryo sa paghimo og balay, nahimo silang buotang Samaritano ngadto sa pamilya ni Tino sa Hulga. Kini mga igsuon nato nga Mormons, no? Ang ilahang tinuuhan atong gitabangan nga makapundar pud sila sa ilahang balay dito sa Kanupaw, no? So mapasalamaton kita kayo sa mga buotang Samaritano, ilabi na sa Kristohanong Katilingban sa Kanupaw, pinanguluhan sa ilahang barangay captain si Bobong Tutor o sa ilahang mga kauban ato silang tagaan sa masipang pakpak. Sa kanunay kita magpasalamat sa mga may voluntaryo nga mga panday, sa mga tao nga mitunol og tabang. Salamat kayo. Special ding pasalamat sa pamilya ni Pilar
Ranara nga nagpadayon kanato sa ilang panimalay, nag-andam pud sila tabang sa atong pagpaniudto o pamahaw, no? Unya karon mga igsoon, adto na lang may mubo ra kayo nga video, audio video presentation amo ipakita sa inyo. Ato kining gibuhat aron nga madasig ang tanan, ilabi na diya sa kabaryuhan, nga magpakabana sa atong mga igsuon nga pobre o nagkalisod. Unya pagdasig pod sa atong mga voluntaryo nga magpadayon gyud sa ilahang paghatag sa kaugalingon aron makatabang sa atong isig katawo. Kining maong video presentation mao ni ang paghimog balay sa atong igsuon pamilya ni Lola Junicia Ranyua diya sa Pangdan. Si Lola Junicia 80 anyos nga babae, unya halap-halap na ang iyang pananaw, pero nalipay siya nga natabangan usab sa atong mga voluntaryo pagpatarong sa iyahang balay, no? Palihog ko Rick, mubo lang kayo kini mga igsoon. Thank you very much.
Karong sunod nga Sabado mga igsuon, na ay tabangonon dito niya sa makausap pa kami maghangyo lang kay kanang sin ato lang ng paliton, pero kanang mga kahoy mo'y among gikinahanglan. So kung naamoy kahoy sa inyo nga dili na magamit o hazardous nga dakong kahoy, palihog paybalua kami kay kami ang mo adto og muputol ni ini, no? So we need more trees nga kanang dili nang maayo nga magamit pa ninyo, kana lang mga kahoy nga hazardous sa inyong pamilya or sa inyong balay makadaot sa dalan, ingon ana mo ato ang kuhaon. So daghang salamat, daygo nato ang Dios sa kanunay. Palihog manindog. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.